Recording. 1, 2, 3. Joy to the world. Okay, dito ka balo sa lyrics, mga igala. Alright, welcome back. Finally, last na mo nga podcast. Murag dugay kayo, murag katupang Katnyil pa nga time. So, napay chismis nga basi daw magbalik sila. So, kung magbalik manggaling, kung makipagbalik mga si Catherine Bernardo, klaro ang istorya nga size doesn't matter. Hi guys! It's mid-December. Bibo ba ang tanang kumusta ito mga kolesterol, mga sugar? Grabe ang mga pasensya, busy mi tanan. Kauban gyapon si ngano ato naka-jacket ta karon. So cold Christmas. Si attorney Raywa. Kay Init na good ako ang kinabuhi. Sana Kay Sam, kay pinafirman, so bugnaw. Kauban si Juanito, si Sam, nga dalaga, gwapa, congratulations. Second placer sa UK Icon. UK Icon sa Legislative Christmas Party. Congrats, Galing, Sam. galing. Balato ka naman dyan. Pa-Starbucks ka naman. O siyempre, dili pwede yun. Gihulatan yun na mo siya. Kay lisig yun kayo mag-podcast na walay bright. Walay bright sa grupo. Kao ba na to? Gikan sa OB. Hala. So kung gikan sa OB, Hi, may guys. something ni Attorney Drew Dalapo. Galupo. Congrats na ba? Congrats na ba? Ay, wala. Yun siya nga kailangan ba daw seminar pag idobran? Oh, Tutorial. Tutor me kay Ma'am Ling o kay kay nakatuluman sila. So may pagtukang Juan. Banga si Juan kaysa na sa kabo. sorry. Samok. Okay. Siya, beginners sa yaman ko. Kaya naman ba sa Manoy? Nalangay sad may kay lami kay mong paniud to. Ako ipakita man ako sa video kung nay video ipakita man ako gipicturean kay kung karon sa mo pag-record wala na nabili. Mga PC na lang og mga tanglad ang nabili. True. Daghang salamat gipatilaw ta sa taktak lechon belly. Yeah. Thank you. Yummy, yummy. Juiciest, crispiest, flavorful, best for all occasions. Bago na sila? Ang bago ni sila kay ang ilang gusto nga ti sa belly is katong sa Karkar Cebu. Oh. Di ba noon man? Bantog So medyo lahi lugar iyang dating niya. Bato, grabe ka crispy. Mas Iyo. gingkuan na natataw. Juicy. Kasi na-airconan na ha. Medyo crispy siya. O sa to oras ga-deliver mga around Mga cheese pa. So 2 to 3 hours. Ana. Hapit na 5 ka oras galing to. pero pagkaon pag gon crispy gyapon. 2 kilos nila, 1,499. 3 kilos, 1,999. O ang 5 kilos, 2,499. So, nag-99 para piso na lang kulang. So again, among ibutang man sa link ang ilahang kuan ani para Isa, ma-order mo. kanang- Tak-tak lechon belly. Kanang nga lechon belly asa na katunang gapamaligyag computer. So gisagulan nilang mga kuan hard disk na karaan. Mga memory card na karaan. Katong mga motherboard na Windows 98 pa ilang ipansak diya sa lechon belly. Kanang nga lechon belly kay naka SSD. Naka SSD. Dili mo hang ana ha. Anyway. Alright, anyway. So again, we're back. We're so happy. Medyo pasensya na sa kontingo kay medyo busy mi tanan na mga party suguban pa. Tiba. Oo, tapos lately bago lang ni bisita sa Bisigan Elementary School. Thank you guys. Yes. Kay nang hatag mi dito ginagmay nga pinaskuhan, nang hatag mi og Jollibee. Bida ang saya. Nganong lahi ra gyud? Lami pa dawato to kamaturan. Pwede pa kita makaluto og fried chicken nga mas lami pa sa Jollibee. Actually. Spaghetti nga mas creamy ug mas daghan pa sauce. Pero nga nung magipag-ibutang na sabak sa Jollibee, bahalag kulang ang sauce. Bahalag nayabo na. Correct. Nabali na. Pero tungod sa kanang mo yung na-branding yun ba? Ang bata, bay, kapitok-pitok ang mata. Kaay. Tanong sa, oh my God, Jollibee, susunod tong plano, mamalitag ka ng karton nga Jollibee. Pero kitaray galot. Dili sa atik-atik by the best spaghetti nga akong paborito kang lingling nga spaghetti. Latoy mo lang, bi. Nakatala pag ko. Labi na dito sa pusod niya dito ibutang ang spaghetti. Iro!
Oy, katilo ko nang spaghetti kato. Remember katong sa inyo mga tong Uy, katugitan sa pusod? Uy, kapataro niya. Dito, actually, sa naman good. Kaya dito po gadyo tila Sir Bernie. Christmas, Christmas to, or may something birthday celebration niya. Bugnaw na ang spaghetti, pero bay, lamig yan mo kayo. Pero ayun, Because of the sauce, yan na sa sikreto ato. Tapos kamulo sa timpla, sige, mig lips to lips, ano ba? Ang katamis. My God, ang katamis na. Nagka-imagine ako. Manawin sa pao. Pamli, lutuin mo sa Christmas party. So, mo to, kabalo ka, ay, no, tanan na feel sa ninyo, no? Dili ni, tungkol lagi kay political naman ta, no? Pero hopefully, mo sila kung gusto talang nga kamo sa staff, ma-feel yun ninyo, ang akong kakakita ba nga, look at these kids na makakita og kanang pagkaon. Layo ba kayo ng Bisigan? Ang Bisigan is more than an hour from the city. almost 2 hours. Almost 2 hours. Layo na kay sila. Lipay na kay sila kay para nila magulat lang sila unsay hata kay usay galing mga teacher sila pa mo gasto for them ana ba. So mo na ako sige balik maliban sa mga gwapang mga teacher. Mo nang Mga balik-balik on fleek kayo ang kilay. mga gagmay hawak. In fairness sa mga kids ba malipay gini mo how happy they are na makita sa fried chicken. Now also mo pinanguyin ko nga ganasan ako dalon ako mga bata kay ang school supplies, ha? Ang school supplies, to be honest, pila go to kay estudyante tanan Mets tibok elementary? 252, no? 252. Sila galing wala galing silang choice. Di na sila makapili color sa paborito nga notebook. Ang ilan na lang basta kay nay madawatan, ang lalaki pink ang nadawat. So na uban mo baliban nganong pink man. Ayun na pamili kay unsaon tamang gyud. Pero na uban happy sa oh my god pink gid ako favorite. Actually. Ang lipay silang tanan, no? To be honest ka nang may nga na ba, I'm sure na mag-isa mga paborito tana ba nga mga cartoon character nga cover. Di ba na may mga bata nga dili siya mo palitan ni kay dili mo iyang paborito nga artista. Dili si Julina Magdangal. Dili artista ang Oh cover. my God, lolo, para sa... Mo ba na yung mga paboritong mga cover po? Oh my God, ako Rica Peralejo. Tapos katong naka-miniskirt. So, imagine na lang. Actually, sa kuha ka, di ko ganahan nga artista ang Wow. Social, mga social Di, na, di, mga Orion. Ako, Play ang yan. akong kuha na akong gusto is plain lang siya. Balag barat dun, basta plain lang. One color lang. Ah, Ikaw, si paborito. Si Jessie Bell. Yes. Jessie Bell. Ito nagiuna gipagawas ang agyong seksualidad sa cover sa mga notebook. Jezebel, Barbie. Uy, ano man na, di ba? Oo, yun, Mga tinaw- Encantadja. Di ba? So kita makapili pa ta. Ang mga bata, wala sila choice, linya lang sila tagaan mo. Tapos, well, let's be honest, dili pag yun naingon na katong the best quality kay tungod lagi kay sa kadaghan. Ang atong pilion katong mas daghay makadawat Dawat. makaapod-apod. So that's why mo na atong gabuhaton nga medyo low key. May nalang na yung mga China. So, at Uy, least pero medyo mahal barata- yapong kayo. Ang kinabaratuhan kay 22. Di pare sa una nga makapay tag-unsi tag Ayan, tama di ba? sa- No, 10 so. So, mo lagi for them man. So, that's why nalipay na ako sila mga tanga. Lipay kay sila. Grabe, kanabang di gibuyan ang mga notebook, ang mga Yeah. Crayola. Nagi ko yung mga picture ito nga pag naugil sa stage, paibog. Paibog, yeah. Ta even natin mga stuffed toys nga dili galing to ingon na mga new. brand new, mga old, so piting lipayan nila. So, you know, makita na to ba nga unsa sila ka grateful nga nakadawat sila og regalo regardless kung di man ibaw akong paborito gyud or giwish at least na. So mo na karon nga atong topic, ladies and gentlemen, is kanibang sa panahon sa Pasko, we have to be grateful kung unsa may atong madawatan or unsa may atong maisgutan. Now, Dili gid ko makreklamo kung pila ra imong mahatag man. lahi ko per program ko na. Nakadiri, nakasakuan. Ikaw lahi ko. Teka muna, nalang ko yung nakita karon na mga kaning mga post before ta sa atong mga own na grateful na kon. Kay una, naay post about atong murag taga media nga gipost niya nga sino itong kuan daw anong social daho daw. Naghatag og dilata sa press. Nanghatag lang daw dilata sa press. O sabay tono sa iyang kuan, hindi ko sabot kung baraton ra ba o sabay iyang tono. Kasi mura to, Daho ang nagbigay ng dilata sa press. Mura to yung caption. Mora to. So, unsa may yang murag gusto ipasabot na murag Ibutan niya ang picture din kay
makita ang sa sulod sa dilata ay sa box. Anong nasa box? Ang box ay ang paper bag din nga ngalan nga Tony Talks or something. So si Tony, gikan kang Tony. So sa may tono sa kuan nga, kanila'y gihatag or I don't know, nanghatag? kung ako mabasa sa kuan mo siya nagapanghatag dilata. Barag nangantsaw siya nga. Nandiyan siya ano. nga, dilata. So that's why nakita na ako nga medyo nag-trending siya. Kaya nahiningon nga, pagpasalamat na lang nga Salamat. naa kay Well, in fairness, ang gihatag man pud kay spam ug kuan Ha, dili Dalimundo? mga 555. dili social kita nga kuan nga murag Christmas package bitaw nga kuan exactly. pang Noche Buena. Sus, kanang tipo nga, kanang ipanghatag sa department heads. Kanang Oh, mga- wala. Kaya ikaw under sa department head, medyo masuya ka. Ana o. Loy, kalamian na niya. Yan, yan. Apa yung nadawat cons ba sa La Joseph Did Party? Lamay, kitabi na kapil to sa raffle ba? Mau ba? Sus, kadagan Lami to cons. Wala pa na ako gikon. So mga paspam, social. Social. So, burag ang dating pa, burag kantsaw, burag ang para sa iya. Depende lang sa itong pagbasa, no? Burag, happy na lang tanak Sa ang ngalan artist magud na. nga kuan. Anong gipost? Dapat ang post na to, salamat po sa ana. Oh, no? ayan Hindi, na. inat to. Pero anong madaho? So, burag, nangantsaw siya nga. Yeah. Wala, nanghatag sa... Si Big Deal niya nga. Nangatag kuan, dilata dalata. murag Sus, kamu sa... Pasalamat na lang galing kay Napay. ungrateful. Ungrateful kayo. Ay, uban niya nga wala na bunutan sa raffle. Pasalamat na lang mo. Lagi ba niya nga wala na ka-register? Wala ka register. Nagulat. Si Juan Manggo, nagulat-ulat siya sa Christmas party ni Apas man mi. So nagdahom gid siya nga na madawat siya sa rapol. Wa siya kabalo nga wala siya na register. Kay late man. Sa kanya nagdahom ka diyan mo ka na register. Abi na mo kadago sa TV. Oh, ito pa. Nagtrending bago lang nga. I think burag sa Cebu ni nga nasunugan. Oo. Oh, tapos nag-post siya, ingon siya nga di mi mo dawat og kanang mga used clothing. I think bro, okay ta Pwede dito. mi basura. I think ang medyo offensive lang dito para nako lang nga part is katong ayaw mi tagay mga used clothing mga okay kay dili mi basura. Yun lang ang medyo The way man good niya pagka okay man gibasa man ako ang next magna to yung next nga post. Yeah. Namo to dito nga kung Specific. kung sinina man gali yung yata Menu. at kanang Bago. bago humot ana ba dili siya kanang gisi dili ano murag nakita man gud nila sa post ay sa mga sinina kay murag hugaw na ba. Yeah. Mo nang nag-react ko, nag-post ko sa akong social media, ingon ko na-remember na kong that time ko tong Sendong time. ABS na ba ka to? Sendong Wala time? pa. Wala pa. Nung time namin sa Sendong, so daghan kay po padala og mga, kay mo na pinaka-easiest pod nga usahay imong mahatag nga for example kung walang-wala ka. Kay di ba, presa to namang gyud tay mga halos siguro I'm sure 60% sa itong mga cabinet nga magamit pa pero di na nato ginagamit or maybe nidako na or something. Nung panahon sa Sendong, I remember, galisod mi, gina-screen namo kay in fairness pod lugar, dili tanan na, in fairness pod, nagyud ba nga madawatan na mo na kanabitang walay labahugaw na gyud siguro dugay na sa aparador, nangahugaw na nangagisi na gyud, di nagibitaw talumtong na. talumtong na di nagibitaw kay ang uban man gud basta kay ni grab lang sila, basta lang makatabang lang, ihatag na lang sa ila kay may na lang na kay. Siyempre siguro, na sila mentality nga, na sila isulubon kaysa wala. Mariana ang mentality ba, no? So, in fairness po, tama po ba nang kung kita mo tatag clothing, ato pong tanawang kung decente ba, magamit ba bagyo, dili pag-isi. Kaya namang iba nagdiklag lang, bahala ihatag na na. Kaya kay para malimpyo ang kabila. Para malimpyo lang kami. Tiro na. Ito naman gimin makita nga. So naman ni, kaluoy na bagay ni, bulingit na. In fairness, pero tungkol na siguro sa tono sa pag-post manggod, no? Di, ang isapod sa iyang gibutang na to is, kung mga mo pagkaon dapat fried chicken, lumpia, Grabe nagigayo. Murag ito na dayan murag that twist. Murag Kabulugan kung mudagan to siya, kung politician to siya, delikado siya atong nga klase nga comment, no? Pero mo lagi, that's why daghay reaction. Well, we cannot please lagi everybody. So mo na ako para sa ko na lang. Ngani na lang kung kinsa na lang po'y ganahan o dito na lang nato ihatag. So bagay dili man po ni pusa na nga dawa kami. Ana na lang. Nami kuandre use clothing just in case kung kinsay gusto kuan tanawa lang ninyo pero kung dili mo kay tinud na kay bisag galing dili lang sa sunog na I am sure makarelate ang uban ani medyo ni arang-arang nasa Cagayan na yung mga relative sa bukid
Sa bukid biya ganan bi sila nga Correct. at least naman lang gikan sa syudad. Gikan syudad. Oh. Usay ba na pati pagduduwa nga dawaton baka ni sa kong igsoon. Pero na mingon nga yes, excited mga ana. Gusto ko mo sulob ana. Kay lisod sa malibakan niya gino ka na sa kay di gyud sa mo palit og bag okay puro gyud mga karani panghatag mga hand me down. So di na to maplista ng tao na iban mga tao nga grateful sa kana nga butang pero na iban tao nga para nila dili gyud. So dawaton nga tong kamaturo nga dili gyud nato maplistanan. Or basta yung mga dato to nasunugan nga di mo sugot. Pwede. Yeah. Basi, kung for example, senior estates, simba ko lang ha, pero sample lang, mahalon nga subdivision na nasunugan. Di mo Tapos sugot naghatag tinapa, oh my God, ang among iro, corned beef ang kinaon. Anong tagaan mi ninyo og kuan tinapa? Mga dato na nasunugan mo na di mo dawat. Wala na. So maybe, ito na lang ikuan, kisabay gusto. Kaya naami dire, kung dili mo din, okay ra po. Yeah. Naimay nga na. Kasi ako, let's be honest, nga naman sa nga, nabiyan na party sa kinabuhi nga usahay, okay ra sad ko nga wa ko'y madawatan, ihatag na lang na sa uban kay napay mas need ana nga inyong gihatag. So ana na lang na. So that's why we have to be grateful. Now, uso kayo ang mga question about karon sa mga 13-month pay, mga Christmas bonus. Ni emotional na si Juan mga igala. Hindi ka relate ka. I'm sure mo na uban ro sa mga problema no nga nganoy ani wala ko 13-month pay wala ko. Attorney sa by law 13-month pay ra gyud di ba ang sa balaod. Yeah, but not everyone. Yon. Okay, for example, sa JO, sa government, wala man goy employee-employee relationship. So, Yun. ang namangod sa law, ang makadawat ana, katurag yung considered as employee. So ang GO wala. Di, Depende na daw kung asa mo na under sa niya, kanang konsehal. bonus, wala na siya, wala na siya kanang gratuity sa employer. Kanusa lang siya gusto, as a gift na Exactly. siya. Nakadepende Pero ang sa naagyod sa law is 13-month pay. That's Yeah. enforceable sa... Nay nag-PM sa ako nga looy kay mi nag-GO na mi og mga pila na ka years so anto karon GO pag akong gitanaw na ang definition man ko sa GO. To be honest, ana din ano. Ang definition niya kibali akong yung kung by the book gyud lugar ka ba. So ang GO gyud ay as much as possible mura siya temporary ra siya nga gibuhat for a certain project. Yeah, mga lugar. project-based For a project ra siya employment, based. something. So tendency na dapat yun after 6 months pwede na gyud mo tanggalon. Pero mo lagi na may uban nga gustong ka ma-stay. So yun na lang ha, i-extend na natin mo pagka-GO. Pero kung by the book yun ka, dili yun ka pwede nga, pag human ka na ng 6 months na nimo or prior, pulihan na yun ka dapat or lahi na na siya. So mura kung kanang imong extension nimo, mura paningkamutan na lang na. Grasya na siya nga gi-extend ka. I mean, para lang ni sa ako nga, Yeah, may akong you know. gibasa by the book, mo na nakabutang sa GO. So that's why, munang, kung ako lang, di lang ako i-comment sa Facebook, baka maibash ka. Pero mula ginang kung for how many years na ka nag-GO diha, tabar feeling nimo dili worth it sa imong trabaho, baka ha, then 5 years na ka, then ako siguro might as well, while napaka diha, Yeah. mangita na lang yung ka, mga apply na lang yung ka for greener pasture, kay murag, True. murag, nagbasa kag libro nga murag blurred pag inyong mata, di pa kakabalo. Like ako, to be honest, di ba, wata kabalo, ting election na saan, dugoy, ginoo ko. Gusto din ninyo nga nagay po mamagtrabaho diri, tawain yung konsihal. So mo kaya po na, di ba, kung imong talaan ba, as early as now nga mga plan hindi pa siguro Kumitaw ako, bitaw na ako, gibiyaan. Pinakakita lang yung siya greener pasture. greener pasture. So muna ang realidad, di ba? Kung Yeah, yung mga naon. So muna actually ang realidad. So yun. So well, let's be grateful. Now, kung naamoy 14-month pay or 15-month pay, actually discretion na sa company. Yeah. Depende kung gwapo ang daga nila. Pero wala yun na sa law, 13-month ra yun. Ang tama. So, kung naamoy 14-month, namugiuban nga ang 14-month, dili na 1 month, diba? 13-month, 1 month. Naiuban mo rin. Nganong katunga raman ni? You have to be grateful because again, sa balaod, kanang 14th month, Dugang lang discretion na na. For example, nganong na may 15 month? Nganong uban cash gift raman? Di discretion ra gyapon na sa kumpanya if tagaan mo. Like, because to be honest also, dili biya po dalim nga ikaw kumpanya tag-iya ka sa kumpanya biya kay daghan po biya ka expenses. Wala ninyo na nakita ang expenses kay gabayan man na sila renta, kuryente, tax. Yeah. Kung wala lang nimo na nakita, pero kung ma-feel man nimo na ba kung gwapo ba ang sales? Gwapo ba ang dagan sa kumpanya? If gwapo, tas sige sila ingon nga, we hit the target, tapos
dili mo tagaan, kana burag mag-wonder na mo nga. Correct. Abi ko bang nahit na to ang target. Pero kung nakita sa ninyo nga murag apiki gyud ta, medyo lisod para kay nagay kay lauban nga instead na mananggal, na-create na laglain negosyo para ibalhin lang mo, para lang yun ma-save mo, or sige, work from home lang sa mo. So, napoy nga na nga mga owner. So, kung na may 14, 15, or cash gift maliban sa yung 13-month pay, then Chanel. grateful na gyapon ta. So, total naman nilingling ang cash gift ninyo. Nakurat ka ng ano. Naginuktok siya. Naginuktok si Lingling kung nabay. Pamling okay pa ba? Okay ba itong financial soap? Wala na. Ako na siya kikon dito. Ana, butangin dito, Bias. Ana ba? No, now, sa Christmas, manggod, lami kay siya nga feeling ka na bitang mag-exchange gift. Bisa kung imo gihunaon bitaw, imo ra man ang budget no. Ako ta nagbaylo lang tag regalo no. Pero the feeling lang nung anak kay madawatan, murag lami ang paminaw, di ba? Kanang konsepto sa exchange gift, mura man gyud na. Tag 50 o siya maglalis pa kung appeal ba ang rapper or dili. Maglagog ka kasamok ba yan? Pero mao lagi, the feeling anak kay madawatan, that's very nice. So mo nang kamo diha nga namoy mga nangadawatan, tapos mamisik-misik mo sa uban. Malipay na lanta nga bahalag bugas-bugas, spaghetti set. Kuwapo kay nga negosyo ng spaghetti set karong mga panahon na. Mo ano? Mo pinakabarato, di ba? 149. Yeah. Tapos ang problema kay daghan man kasi gyapil so lahi ang mga brand. Lahi ang gisagol dan lamaw ang resulta. But again karon medyo second year na to yung nag-celebrate na nanata sa Second year. I would say medyo arang-arang baya. Ako lang ni arang-arang baya ron compared atong the last December nga ano. Medyo nga ginawa ma. Kamo ba each one of you tagsaon nato grateful nganong asa ka grateful karon panahon nga karon nga December. Kaya at least humana ang pandemya. Napa daw gyapon ang pandemya, pero at least nabalik ng events, Brad. At least medyo na normal na, medyo dagan-dagan racket gamay. So, medyo maka-work na ta. Medyo kana lang daan nga na time. Pero makiyon na ta nga, Lord, thank you Lord ha. Grateful na ta na nga. Okay. Ay, di gina ko ma-imagine gitong mga panahon na nga narata sa balay nga di ta kabalog mahuman pa ba ni or dili. Correct. Di ba? Yeah. Hawi na kayo ang kamot ni Sam. Sorry. Ikaw, Juan, are you grateful karon Ang ako pinaka-grateful kay ko sa kwan gud. Number 1 gud ang sa mga racket ni Sir Bernie. Siyempre, kung na-racket Sir Bernie, madamay man ko may appeal. So, Madamay man good mi Sam. Baka kwan yun. Mana makuhan ko, malipay ko kay, siyempre, naman, nagyapon ko yung madawat gyapon. So, makatigom ko, pero 50-50 magiging akong magasto mo gudayin dito. Isa din ang tawahan ng gasto kayo. Kaya, di ba, pang gasto na. Actually, kay Kwan, good ka ng, mga bayro nun ba? So, patong-patong na, to. So, ang mahatag sa ko, ikaw lang mula ba yung bayad na po dito? Time lapse. Tapos, sakit yan lang ka nang mag-ihap yung gag-cash with Oo. Pila mag gini kagabi nga. Samot na karon kay kato lang last week pa nata. Karon lang nga week. Naigyatag nga murag kuan ba? Statement of account bitaw. Kang mako. O ka balo day nga na day nasa comment man good cake. Katong gibayad na mo first muna to tanan for the one. That mag-monthly mo day 1 Nay monthly di ay. Monthly. Oh. Wala gid sa ko nawala sa mind ba. Nawala sa mind nga nay monthly di ay. Daw binatigop karong December from August. Ayay. Problema ko na dapat ko yung mga bayro nun. Size kapin. Pagkita na ko aso ko mangitaan eh. Pero umatong medyo kuhan kisagol kina. Dapat ko yung mga other bayro nun nga wala pa na bayaran. Di nadugang pag ito siya. Ano pag minyo Sam? Okay naman. Okay na. Okay na kasam. Okay na gina kasam. Thank you. So mo to, limay gyapon, happy gyapon at least. At least na ikabayan. Ngita ba?
Napending mo to karon kay murag karon na bang adlaw sa deadline. Sige lang. O si Sam, maliban nga single ka, walay boyfriend, walay love life, mala, uga. Grateful ba gihapon ka? Of course. Asa minute? Oh, yes. Asa man ka grateful karon? Of course. Sige na, chika. Sige, asa man ka grateful karon? Grateful ko kay makadawat na kog bonus. Congrats, No, oy, aside lugar sa money lugar. Grateful kay ko nga naka-appeal ko sa imong team. Sa imong family. Medyo sip-sip ni nga podcast karon lagi medyo sip-sip. Oo. Murag ganina pa ko buntag nagsugod. Lumaging luha sa... Dungag. Char lang. Itiri ay para medyo mas convincing. Actually, kanang kaan man to. Oo, dili lang kay sa financial ha. Dili po gyud ko na challenge gyud og maayo. Diri gyud. Kabalo sa team yatian. Simit ang dahilan. Oo, grabe ni. Kanang nga dagway lugar na challenge pa. Grabe nga self-growth. Grabe ko ka-thankful sa experience. Alam mo si Sam, ay Makahilak ko. ako perminti ginasulti ni Mrs. Emotional lang. Makahilak ko. Nakahilak yun. Nagluha yun din. Alam mo, I want to be honest. I want to be honest. Ako ginaginaw ko asawa, kabalo ka ni si Sam. Wag siya kabalo sa iyang strength niya nga. Wag siya kabalo nga. My God, ka na bang mura na pag ka sa kukon, Sam. Kailangan lang yung ka nga himasimason pa. Tinod. You are gorgeous. You are smart. And kana imong beauty now. Daghan kay gusto maka-achieve ana. Daghan na kay sila na natistingan ng mga set. Basta na nga set, sala set. Daghan na sila gibuhat ng mga beauty set, tanan ko para lang ma-achieve na imong kagwapa ana. Oh. Napak. Pero tingala ko siya pag every time na take on mo burag pili na ko burag ko niyang confident burag kaya ba my God Doubt siya. na magiuban na mga bagagnaw mga tenga pero grabe lang ang confidence disalign ilang mga ngipong puros bagang. Tapos ikaw sexy guwapa so di ba Okay, di ka ba good mga first year pa man di mo dira. first half niya na ba ka Wala pa. wala pa na Taas pa nga. ginuko pa kay na mo gipadol. Mo pa na budalan. Wala pa kay na mo nabunalan. But you know, believe me Sam, if you will just trust me. You know, kung nakay ko gipasikat nga bayot sa una nga suswa gibulingit man kay ito. Mao. Oo. Grabe to. Itago nato sa pangalan. Yung karon, di ba? Kana, pero gasayangan lang ko sa iya sometimes na ako makita sa iyong mga post di lagi na dapat kay kaning being in the limelight ka lang imong pagkasikat di na forever promise. Ang imong i-grab na mintas nakadya is the people, mag-invest din ka sa people na imong makaila, the network na imong makaila because eventually dawato tong kamatuoron nga dili kita forever nadiya sa top. Lagi tayo mo change magkatiguang man ta, there will be changes na ibag-o nga kuan no. So that's why ako po it's about time nga kani pasa itulo kasi di man ako ni madala ni mo na akong gibuhat. I'm confident nga mo advice ko mga ani because effective man gud ni akong gibuhat experience man di man ni theory ako ana ilo. So I can see in you you're a wa ka kabalo. Kung ikaw bali 20 sa mga imong pananaw sim kung abi ni mog 7 ra ka. You have to nganong teary-eyed man ka. Bura mo sa kag mudaog og kuan. No, tumino Wala ko ko sa I legend. didn't know. Anong teary-eyed ka? Anong emotional ka? Pag Thankful. Di ko kabalo kung nahilak ba kayo Tears na of pagod joy. kay kahawaon ka. Actually. Actually. Nahilak na siya. Kaya mo na ako ni Kaya. Gusto ramang go. Kapoy ni mo kayo. Mag-Thailand. Di ba? Di ba? So, layo pa netong maabtan diri. So, dili na ko ni Kaya nga ako lang mabugsay. Yung mga na yung stepping stone. Sakto na, uy. Attorney. Ako na. Pero bitaw ha. So, let's do this. Okay? Makakilak ko.
Okay. Let's do this. Ito. Kaya dili. Sukol. Sa lisod man ang kamera mo ingon og kaya tay ikaw day dili day nimo Yeah. kaya. Kakayanin. So believe in us. Naman mi third eye. Nami kakakita nga dili nimo kakakita. Usahay mo si Will siya. Sama ka ron. Basta yung manunlo. Mga damak. No? Attorney Drew! Alam mo, I don't want to open this no, pero syempre, Attorney Drew, medyo sayang last niya nga pag-exam, medyo Sama, mata na ko eh. Actually, ang start yun sa December was really not good. So, wait. Sorry si Sam nga panulod mo. Ikaw alam mong gulo mga friends. Recording, balik. Recording, So- 1, 2, 3, 4, 5, 6. Check. So nagigiboy na sun sa ato, Dre, no? Wala na record ang iyang pagkahulog. Wala na I'm record. grateful for. Something I'm grateful for. Aywa na sa nahulog siya. Sayang. Napalong Bukal tanan. lang. Napalo na yun. Nasa'y power. Nasa power. You know, kanitong istoryahan, kani may kuan part ni attorney. Sa attorney this year, naminyo siya. Pero siyempre, usa siyang mga struggle. Siyempre, ang iyag yung pag-take up sa bar exam. Ta medyo dili, pag yun, kuan ng wala ni favor ang resulta. Yeah. So, nigawas, sa timog yun, nigawas ang Nagawas result. Tuesday, tapos na-feel na ko siya Friday na. So, grabe Thursday, akong hilag. Wednesday, Mga 4 days. Thursday, Friday. Delay ang one, delay. Siguro kay I was holding it up kay kanang I want to appear strong nga na. But it doesn't mean nga muhilak ka. You're already weak. Correct. It's in crying that you show that you are strong. Kay imong isog ka nga ipakita ang imong weakness sa lain tao. Correct. So, mo to siya naghilaka ko and kanang bitong di ba I grew up nga kanang God-fearing na like you view the Lord as kanang a great father gyud. So when I received the news parang okay sige lang Lord nga na pero sa Friday mo nag-sink in bitaw kay nakoy during worship ang gusto na ko'y nadunggan nga song na kanang you have been so good to me. Tapos Lord gusto ko magpaka-honest kanang nasakitan ko and lusod kayo mo yun. Dahil ako niya. Yan ang bitaw ka na. That you are good. Pero nakaanak ko ka. Sige lang kay na look back bitaw na ako sa first na ako nga failure sa bar. I really struggled to find the work. Grabe gina akong pangita and then niabot ang revelation na just be still. So anak ko, sige Lord, dili na magpuyo na ako sa kalihukan tanawan na hudlaw na So lihukan gusto mo guna ako nga like i-prove na I'm kanang capable na ako, di ko gusto magsalig na kaysa kung age mo na pressure ko ana nga bahin ba. And so nagpuyo ko, nagtanaw kog TV and then sige mag-relax ko Lord. And then nagchat din si Cons Bernie himself yun na I want you to be part of my team. Dito na ako na feel ba na grabe Lord, grabe kiday po na yung plan day sa ako. You want to prove me na to trust in you nga dili sa tanang buhat na ako ang tungod kay maayo ko, tungod kay kanang kabalo ko, but gusto ni mo ipakita sa akong anak ibutang ta kadiha because mo na akong plano sa imo and I have great plans for you. So dako gid kayo ako ang pasalamat ani nga office especially kay Cons Bernie. And then wala ko nag-expect after 2 days after my wedding this year chatan ko ni Ma'am Imyat nga kanang ali dire kanang gusto ka kwaon balik ni Cons. Actually January pa gusto gid ko nila i-keep but because of unexpected nga mga panghitabo no nakapahulay ko so mo to nga nag-exam ko again and then with the hopes na mo pasar but then wala. So katong recent ka result nga dili favorable sa ako, I came to think again nga salamat gyapon Lord kay napakoy work makadawat ka bonus dili pa sa uban nga tunga-tunga sa bare months nawadan sila work so nga na bitaw and Lord salamat kay this year naminyo ko dili tanan naminyo
Gibalik sa kuha. Naunsa di ay ni. Nakisimpatya ra ba ko? Nahilak ra ba ko diri? Hala kalain diya. Mayroon gituklo na yun ako din siya ganiha. So this year po no mas na enhance akong hosting. Lahi naman gyud kung sa church ka mag-speak og sa mga tao nga anang sa lahi pod na group. So diha pod murag na boost pod akong confidence anang area. So daghay self-growth, daghay maayo nga mga butang na hitabo po sa akong life. So wala man ko nahimong grateful sa first kapag sulod ani nga December, but I'm grateful sa tanan na hitabo sa ako this year, bad or good, because it led me to who and what I am now. Thank you so much for chatting Ready number na, one. ready na. You know, alam mo to be honest, I consider you guys. Ako nakasunod magin mo sa ko. Wala magigoy ka ng grupo gibito ng barkada nga super. So my the people that are closest to me right now are you guys. Kamo ra gid. Oh. Kamo akong i-consider na family, you know. Ang akong panlantaw sa inyo is Emotional. ang ako mong definition nga ni manggod. Para din sa ko dili ni pag ano sa ko nabang dapat kung ni asenso ko, dapat ang unang mga tao nga ni asenso pod is kani akong mga tao nga dol sa ko. Murag ingan akong mentality. Ever since sa una, murag ana akong gusto ba nga tanan ma-elevate nang dili lang ako, kamo tanan ana ba. So ako pod concerned po ko sometimes kanang namoy mga to be honest, si ang ng parang prana namoy loy nakapasar ba kasi kon. Murag ingana na akong feeling ba no. Nagandam pag art Naka-ready na ba to? Kaya pa naging duwa to nung ibot na katapa. Kung kaso dili makakuan ma. Nailahi ipos. Pero dili ta mo undang sus bata pa man Nay. kayo. Bata pa kayo. Dagan may uban diha nga upaw na. Aya ba but you know ako din para din sa kuha tama nimo yung nalagi sakto gyud nga preparation for it no. Di lang po ko pre lang yung emotional sa inyo pero perminti na ko binugoy mo ko perminti magunahon na gol. Nagi ko na night twist ani Lord ba. Ano ba? Basing ginamold pa ni Lord ang kuan ba? Ano ba? Para nga kana nga. Yeah, exactly. Ito pa yung di ba? Shutdown ng imong ibisan. Ano ko, ha? Night twist ani Lord. Kabalo ko night twist ani. Depende sa mindset ko. Minsan ba? Kabalo ko na kay plano ani. Ano ba? So eventually, di ba? Okay, naamang yun eh. But at least, we're still grateful nga. Kita karon natin mga trabaho. Always. Kanag yung perminti no ginabalik-balik karon nga gina-invite ko nga. Hindi ko perminti nga let's be grateful nga natin mga trabaho kay diri sa City Hall kung kabalo mo every day. Grabe mohangyo kay makatrabaho lang. Na mohangyo sa ko sir bisag unsa nga position sir masulod lang sir. Huy. Times sa murag ko yawan ko gamay. Unsa to? Okay, Alex na sir. So apply ko sir sa mga position sir bisag unsa nga position sir masulod lang gid sir. Dabi kung apiki pag lawayi sir. Times sa. Wag alain to Ginoo. Lain ba? Lain to. Hindi mo. But you have to be grateful and dool na ang Christmas. Ako din na Christmas for me. Let's end this is sabay last for kaya ako Christmas for me is it's a family day for me. It's a entire para ni sa pamilya. I would love nga mag-celebrate of Christmas kauban ng pamilya nga happy, healthy, you know, ang food secondary ra man na. At the end of the day, more magyapon ng lasa, ikalibang ra magyapon nimo na. But lahi ra gyud to. Naiuban maka-afford og lami but ang family dili maayo ang relationship. So para nako dapat it's a family thing. Para sa imo Brad, what's Christmas? Inuktok siya na. Ha? Family gid. Mo man gid ang Nga gasto ng imong tinigom. yeah. Okay na nakaingon gyud kay Emily nga, wa jud ko natigom sa akong racket karon bay. Pero sige lang at least naagyapon tay gasto-gasto special gamay. mention naman siya. Atong mga single, hamis, way uyab. Of course, family. Muram na ako di ba? Family is love. Mawala na ang tanan, imong family. Naragid na per me. Kumusta man siya? Part magyapon sa family. The newlywed. Excited ba? First time to celebrate Christmas? Yeah, first katong last year gyud na ko love dapat sa next Christmas dili na ta magbulag og celebrate ha.
Ano naman kay mag-uyap pa, di ba? Nakaihi ko. Sabayan na to ang fireworks. Sabayan ng So, fireworks. ang Christmas, kay, ato gina-celebrate. The reason for the season is Christ. So, let's give thanks to God for all that He has done in our lives this year. Ang importante kay malipayon, meski gamay ang naara sa lamisa, but what's important is that the family na agyod united. Dili po nato hunaon karon nga porket Christmas dapat na ay exchanging gifts. So dapat mag-exchange pud siguro ta karon og sorries, thank yous. So mo na ako nabasa po sa post. Naka-inoplog sad ko lagi tinuod sa gitna. So inga na. Have a beautiful Christmas. And let's be grateful kung sa may atong regalo nga madawasan. Actually. Magamay, madako. So, 150 lang, ha? 150. Thank you very much. Again, dagan salamat. Kan tak-tak. Lechon belly. Oo. Salamat. Wag mo ni And, siya hinungdan nga na emotional mi karon. Unsa ka mga Naisag. alta presyon. Child lang. So, nasalay, nailing akong Epekto ibutang. niya, Ha? lechon. Thank you very much. And mag-create day mi og Facebook group para sa katong mga listeners namo sa podcast para at least ma-determine namo nga kamo followers mo sa among podcast. Ha, mag-create mi among ibutang gyapon ang link below. Dagan salamat. Ingan mo tanan. I love Thank you all. you. Bye. Bye! Bye. See you next year.